What's up mga Meg? Welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit notification bell. Ting ning ning ning. May mangka. Uy, joke lang. Laban ng Jud. Arot lang. Unsa naman eh? Gigil niyo si ako. Ikalma lang Jud nato atong kaugalingon. Mao ba? Laban sa introduction, no? So for today's video, as you can see sa title ug intro, maghisgot ta sa among YouTube salary. Kay the last time nga nag-vlog ko about sa YouTube earnings namo, wala jud ko ni-mention jud ato sa exact amount. But in this video, i-broadcast na jud nato, no? So watch till the end, mga Meg, kay magyaw-yaw sa ko. Share lang na ko ang mong journey diri sa YouTube. I mean, murag di jud siya as in journey jud. Well, just like a roller coaster. Naagi mga ups and downs. You know what I'm saying? So naami mga nakitaan sa YouTube nga nag-feature sa among channel nga tinchan. Ug ilang gi-search sa social blade kung pila na among earnings or anything about sa among channel. Kilala nyo na yun guys, yung magaling na bata magpatawa. I-features lang natin sa social blade. Pakita natin kung magkano ba ang estimated income na kinikita ni Tinchan sa YouTube. Alamin natin yung estimated income ni Tinchan. Here we go. I-estimate natin yung kanilang sahod sa kanilang YouTube channel. Kung magkano nga ba yung kinikita nila sa kanilang YouTube channel. So disclaimer, this is just an estimated income. So without further ado, alamin natin yung sahod ng Tinchan sa kanyang YouTube channel. Siya yung batang vlogger na ang galing magsalita. Napakadaldal. Maaaliw ka talaga kung iyong papanoorin siya. Tugma jud siya sa reality, no? Pero some of them also dili. Or layo ra basta. Pero mostly jud kay sakto. So ang una na kong i-share guys ang among pinakadako nga earnings sa YouTube. So 70,000 to siya guys. Ang pinakadako namo nga nasweldo sa YouTube. Oops, by the way, disclaimer lang sa DI. Wala ni na mo gisulti para lang mo pagarpar or what. In fact, layo ra kay na sa mga bigatin jud kayo nga YouTuber. Amo arang gitagaan og chance ang mga nagsigi jud pangutana namo. Just like sa mga vlog nako nga mga Q&A or ask me anything. Pero medyo na maapil nga question. Pero syempre, dili jud na siya easy kay syempre, what if na ay mga masamang nilalang dira nga makakita o makahunahunag bati namo dire, diba? So better safe lang jud ta diring dapita. Simba ko lang sad kana raw niya makaingon. And also I want to inspire po sa mga aspiring YouTubers dira. Nagir Dutch sa YouTube guys. As long as magkugi og kung love nimo ang imong gibuhat. Dili lang sa YouTube guys, maski asa or maski unsa. Laban og salig lang sa kaugalingon. So mga Meg, I repeat, 70k akong highest salary sa YouTube. And sa Facebook ay 60k plus. So guys, dili lang ni sa YouTube. Napod sa Facebook guys. I mean Facebook page, pero sad to say, wala pagyapon na mo nabalik og access among Facebook page. And na pa may balik 3 months ka payment ato nga wala pagyapon na mo nakuha. So sa mga naay idea diha kung unsa among buhaton, tabang mananabang taong uy, kay pangbugas sa jud og panggatas. Char. Bitaw, so anyways, para sa uban gamay ra kay ng kantidara. Pero para na to mga airbops, in town, tagsal kay ta makakita aning kwartaha. Dako naman ganina nato ang 1K, diba? So dako jud kay nag-blessing sa among pamilya. And tungod sa YouTube, kami lang nagsilbing breadwinner diri sa among balay. Siyempre, sa Neversa, may dere, diba? And diha na jud nagtuyok among kita, pero nakapa-expend pud ni sa among balay. Nakapatukod ni sa among kwarto. Mga ubang gamit sa balay, actually wala pa kayo may mga na-invest nga gamit and all. Kay mostly sa mga things nga naana mo, is puro ra panghatag sa akong mga supporters. Like computer, cellphone, laptop, stove. As in, dili dyan na amua mismo nga pinalit. Kay as I said, naami mga monthly bills diri sa mong balay. Shoutout ta Ate Marcy Samuel, Ate Eagle Eye or Commander Aguila, sa Team Sipa, Sergio Lumags TV, Racing Wongs, Ricky Murala, and of course, the one and only Auntie Alma Felix. Salamat po dahil sa akong outfit karon Auntie Alma. Naabot ganihay mong package diri namo. Thank you so much, Auntie.
Actually mga meg, dili same ang earning sa YouTube every month. Syempre lain-lain jud ang kita. Depende sa performance sa atong channel. And sa ako rang giingon, 70k ang pinakadako pa namo nga salary. And now atong hisgutan na po is ang pinaka-lowest namo nga earnings. So ang pinakaubos namo nga salary guys is 10k. O diba grabe pagkahagba? Ang rason jud ana guys, kaning channel namo, daghang videos nako nga solo. Like ako ra jud usa or kaming duha ni Chin. As in wala si Tito Ining or si Ma'am Shitin or akong tita, tito, or lolo, or lola. And every time nga mag-upload ni og video, dili naman notify ako mga subscribers nga nag-click sa notification bell sa among channel para ma-updated. Kay once nga naay minor nga ma-involve, daghang feature sa channel ang ma-disable, such as comment section, multiple ads, or uban pa. Og apil ng notification bell, ma-turn off jud og dili na ma-update ang mga subscribers sa mga uploads namo. That's why gamay ra among views. The reason nga dili kay siya mo appear sa recommendation, pero yay ko ra laban gyapon ta diring dapita. Ang importante dili mo give up kay gamay ra kay nang problema ha. By the way guys no, if ever nga nakaingon mo nga stress ko about alang butanga, wala jud down guys kung naa may na stress, dili na ako kundi ang akong mama. Wala sad ko ma-pressure kay easy ra jud kay nako ang magstorya sa atubangan sa kamera. Pero sa kamera ra ha kay sa personal mauwawon ra bata. Shoutout sa mga na-meet na ko sa personal. Sorry kay dili ko mutingog. Ego na ko muing ani ay. Di ba kabantay mo? Dili ko strict or snob sa personal ha. Maulawon lang jud kay ko mo ang pasensya na. And by the way, sa mga nakapapicture na nako sa personal, itag ko ha. Char! Or PM ko sa akong personal FB para makakita po ko sa akong smile dito nga naay pagkailang jud kaayo. So bitaw guys, I repeat, wala jud ko'y angay ika-worry or stress or ika-pressure aning YouTube. Kasi ako anang giingon, igo ra ko tegstorya at tubangan sa kamera. In fact, mura ra jud ko gatang twister diring dapita. As in, mura ra ko gakaog mani diri no. Char! Bitaw mga meg, kay mas ka focus magyud nako akong pag-eskwela sa akong online class. Og mauna akong priority. So ato nang balikon ang topic mga meg. So maulag ito. Nagkagamay among views pero depende gihapon sa video nga among i-upload. Kaya now na sari-sari ra niya ang among mga ipang content. Na ay mukbang, daily vlog, unboxing, prank, and syempre ang shoutout. And ang sa subscribers guys, kung sa una halos tag 1k or more ang mupuno, karon tag 100 plus na lang ang mupuno sa subscribers sa isa ka adlaw. But again, okay ra gihapon na laban gihapon. And thankful me kay gamay na lang jud kayog kuwang guys. Mag 300k subscribers na tayo. Yay! So by the way guys, another thing pa jud ay no. Sa mga nag-ask kung anong wala namin nag-live stream nga halos every night man pa mi mag-live. Actually guys, disable pa jud among live stream. Katong last time nga nag-live ko January 21, 2021. Ako ra usa nag-live as in wala si Tito Ining og si Ma'am Shitin. And then nakalimot ra po jud mi nga bawal man day sa YouTube nga mag-live ang minor nga walay kauban nga adult. So after ato, ni-email dayon ang YouTube and then na-disable dayon ang among live stream. Wala pa may kabalo kung hantod kanus And ana ang YouTube nga dili daw to siya strike. Warning ra daw to. So I hope nga mabalik ra unta to kay honestly, dako kay tugtabang para dungag sa among revenue. Okay, so this time, ang recent na pod nga sweldo ang atong hisgutan. Okay, so ready na ba mong tanan? Hold your breath mga meg. Sa among recent salary is charot. Sorry mga meg. Bawal gyapon i-broadcast para sa atong safety. At kung naa may kriminal diha, sultian na tamudaan, gihurot na namog bayad sa utang og bayranan. Peace mga meg. Sorry kung na-clickbait mo, pero at least di ba gihatagan tamog idea. Sa mga meg, I hope mag-join mo sa among channel membership. Na ako'y gi-upload ng mga video nga exclusive lang para sa mga members. So sa mga gusto lang mag-join, click lang ng join. Besides sa among channel name nga Tinchan sa timeline.
And I hope mga Meg nag-enjoy ra mo tanaw paminaw nako. And I hope i-like ninyo og i-subscribe sa mga wala pa ka-subscribe. Also, please leave a comment if dili pa ma-turn off ang comment section. And lastly, click ta ng notification bell guys. Palutag bagting diha, basin pa di ID pa. So, diri na lang ko kutob, diri na lang ko taman. Salamat kayo sa inyong pagkanaog inyo pa diyang gihuman. God bless you everyone and bye! Thank you! Oh.